Imbis nga mas mo sexy ang ilahang lawas, nabutang na hinuon sa peligro ang kinabuhi nila ni alias Nan o Katalea tungod sa ilahang pagpabatang sa usa ka nagpakaaron ingnon nga cosmetic surgeon nga si Mami Debs. Si Katalea katulong nga mipaubos og reverse operation sa lehitimo nga doktor og migasto og ₱500,000 aron lang maluwas ug mabalik sa normal human sa pag-inject sa suspect og mga hazardous substances sa lawas sa biktima. Ning react naman siya pagkatulog ka adlaw, ning react naman sa kong lawas. Mo to nga naka-decide mig contact niya nga ko tabangi ang taon mi kay naunsa naman ni among lawas. No nadaot man ni gahi kay siya nga ning pula nga inigpis dito ni mumura bitog something init kay sa lawas. Kasabot sa lawas ganya init nga murag masunog ang ilawom nimo. Ang kay giblackman mi niya. Wa naman siya nagpakita din namo niya naman siya. Igo ra mi niya girifanan og pila to 12,500. Samtang ang best friend sab ni Katalea nga si Nan nakasinati sab og pareho nga mga simptomas sama ni Katalea og permanente nga nausab ang porma sa batang niini. Ana jud ko wala na ko mo reklamo, na ko mo file ato sa una kay wala man ko na-admit pero bati jud pagkabot ako markan lumping mo ko ni ana na lang ko nga okay na as long as walay hitabo nako okay na lang nya naluoy ko sa akong friend pod nya para pud matagaan ni justice kaming duha mo to ni kuan ko. Nadakpan ang quack doctor nga si Roel Fernandez Bacos, 57 anyos sa ilahang panimalay sa barangay Basak Pardo sa Dakbayan sa Cebu ni adtong Martes, Disyembre 10. Pinaagi sa usa ka entrapment operation nga gilusad sa National Bureau of Investigation 7 kun NBI Cebu. Asked by the subject was ranging from 20,000 pesos or more. The operation, the medical procedures of the subject were conducted in hotel rooms as well as his residence at Barangay Basak, Pardo, Cebu City. As a backgrounder, the subject was misrepresenting himself for already 3 to 4 years. Nagkanayon ang Regional Director sa NBI Cebu si Attorney Renan Agustos Oliva nga kanhi medical aid ang suspect sa usa ka lehitimo nga medical clinic. Apan gitaktak kini sa trabaho human na diskubrihan nga gabuot-buot kini og ritoke sa mga pasyente kun mulakaw ang doktor sa clinic. Gani mibutyag ang supervising agent ni ining kaso, Agent Francis Señora, nga nakasakmit sila og mga peligroso nga cosmetic vials nga gigamit sa suspect. Vials that we have obtained for chemistry processing, but initially it was relayed to us that he was using silicone gels and massage oils as a substitute on the HA. They call it HA. Gisuwayan sa MyTV Cebu News Team og pangutana ang suspect apan mibalibad kini og hatag sa iyang habig. Dugang ni Oliva nga mag-atubang ang suspect patong-patong nga mga kaso sama sa estafa, illegal practice of medicine ug serious physical injuries. So we are calling on the public, if you want to engage in medical procedures, you always exercise due diligence in determining whether the person that you are engaging is licensed. There is the DOH and the Philippine Medical Association where you can verify if said person is a license, or you can request the PRC. Kini si Elaiza Penaranda, alang sa MyTV Cebu.